So Miong and I are on our way to Dumanjug. But before we go there, we just dropped by here at Starbucks to grab some drinks. So while we're traveling, so check out mga adventures. So it's gonna be a fun day. So check out this trip to Dumanjug with Miong and our friends from Dumanjug. Finally, nanagid mi diri sa Barili. Ran, ngano nagit sa Barili? Chola! Na ako mi diri para mag-chola. Miong? Kuya, good. Uy, Rans, ngano na naog banta diri sa Dumanjug, bay? Arita para mag-chola, bay. Kalami, nakatilaw na yung Chola town dali sa Dumanjug. So kung ganahan mo tamis, humok o lami, tilawi ang Chola dali sa Rosalinas. Hi, nako diri sa plaza sa lungsod sa Dumanjug ug mangutana ko karon sa mga tao kung unsay lami diri sa Dumanjug. Unsa may mga lami diri na pagkaon pagkaon na kami dili man mi taga diri. Unsa may inyo ma-rekomenda gyud? Kuan. Lechon Bisaya diri sa Dumanjug ug ang Choco Lanay sa Rosalina nga bake shop. Bisaya ang manok nga kasya lami siya kay native gani siya na manok yan. Although di kayo siya kuan tampok pero lami kayo siya kay unique siya og timpla. Thank you. Okay. Sir, ano ganahan mga Chola, sir? Kani diri Choco Lanay diri mao ni usa sa mga delicacies sa Dumanjug sir ba niya. Balik-balik dito sa Kalami. So, kainomdom ka itong giingon ni Miss Binibining Dumanjug. Ngayon siya, ang lami ko diri ang Bisnok. So, mauni ang Bisnok, guys. Wow, humot kayo. I'm sure lami ni. So, mao na akong paniud to today. So, thank you Miss Dumanjug for that wonderful tip. So, I'm here in Dumanjug to try the Bisnok. So, mao ni ang Bisnok sa Dumanjug. Ang kanindot niya is lami ko kayo siya. Lami siya kit-kit-kiton. Kung ari mo, ganahan mo makatultol asa mo palit, naradaplins dan sa Rosalinas, pwede na mo mag-Bisnok dire. So, okay, nagsige na may Chola ganina. Manihapon me, tanawa ko manihapon, Lechon, pag-ungaon, umot kayo,
ilang inasal diri sa Dumanhog. Kami ikinapagpahaw na lechon. The best yun. Ano yung party, paborito party sa inasal? Skin. Skin? Skin yan. Hindi mo ba yun? Ano yung paborito yung party? Tiyan. Tiyan? Hindi mo, ano yung paborito party sa inasal? Iko. Ako, belly. So karon mo tilamis pinakalami na sisig sa Barili. Oh Ayan, diri sa pan grill. Asa kining pan grill bay? Grill with wait. Pan grill. Poblacion Barili, Cebu. Oh, dool ra simbahan ko no pan grill. So among tilawan ng sisig. Yes. Kamedyo. Lami good. Sobra ka lami. Drama ba? Oh, lami good. Mani perfect na pari sa sisig. Red Doors. Pinaka the best. Sa lami. The best. Tilawi na. Basta tilawi. Best importante yung picture bahala. Bahala na kayo mga kaon. Lamang ko ng pansit. Kami ko ng pansit dire. What is specialty naman sa pan grill? Oh, kung Yeah, the best. nangala ang pansit. Kaya bawa na ka, aniras pan grill dire. Tilawis siya. Pinaka the best na pansit. Oh. Mas lami. Oh, yeah. Lami ang bitaw kaayo, oh. Lami na kung hubog-hubog na ka. The best! Pak! Ganun! Order na! Oh, nangita mo nindot na inumanan diri sa western side of Cebu, sa District 7. Oh, hi there, kang Congressman John Bitter Calderon. Yes, Diba? the best. Bay, sa imong distrito, bay, nindot kay ang Barili, bay, na kuan na fan grill, bay. Tilawi. Best. Kung masuroy ka, Congressman, ano dress Barili? Labi kay pansit, dream, lami ko nung manok, mas lami mas chicken joy. Ang sisig, pay lami dre. Naslay puchero, naslay beef stew. Bami. Naslay bami, oh. So pwede mo mukaon dre. Halo. Oh, halo-halo kuno, lami gyud kuno. Para sa mainit. Oh, so kuan pero kung masaag mo dito sa Dumanhog, Nay, Rosalina. mag-Chola mo adtong sa Rosalina, Chola bay. Barato lang Chola sa Oh, ay Dumanhog. kalimti Chola. Kung di mo ganag Chola, Strola. Chola. Oh, Frutla. Fruit na. Oh, Frutla. Fruit ilanay.